Itong isda namin sa riwa. Ang asin siguro gamay pa ni, gamay lang to. Mahadlok og maaso nga maparat ba? O ato na lang tilawan unya. Sige. Unsa man day ato ka nang kuang-kuanon ka nang butkon-butkon daan sa kuan o itibuok na lang nato ibalot nato sa saging ano kaya bi hayron tong isda mo ni siya no. Okay, itong isda namin sa riwa. Itare ba ko na dagko man siya may tanig kuano kay ato gagmay man ato na lang iusa-usa. Mutuhok po diyan kuan natin plan. Ay mana, nagakuha na dahil sila balang sila Irina. Ya durang kuno. 300 ang kuan lata. Palito na anak ang puto sa iya. Sa ate, ingon ako kay mana, 300 ko na ang lata. Kutay, ko ganyan to yung kumana. Saan yan ako nga to? Kiri uda ko lami kini nga isda lami pud ni siya may dagko pa dani lami ni siya kanang prituhon. Ang ulo iuna na. Ha? Ang ulo iuna ang bawag ang ikog. Mura siya og kanang mas kini ang kanang mo ikuan. Maoy size diini nga daba. Mayon tadi katong dako nga daba. Suoy. Ay ngayon, paksil, tuhingan, butang tuno. Oo, muna yung lami. Wala pa man. Wala pa sila kaagi. Wala pa man tayo, hindi na nagaw. Linaw. Itong sili. Ano na, sili na? Wala pa day. Ikuha na to sa ibabaw. Ano man to? Ano ka ba? Wala din, mura gani siya gamay day no. Di ka, nino? Okay lang ba? Okay na. Pila ka buk man ah? Kita na to, tulo, upat. Tulo yata. Hugas na siya. Hugas na siya. Ano yung tanday? Ma? Buta yung nagtari, pumalata. Wala daw kung ito, taklo datong kuwan, di ba kang alin? Anay. Kita ba? Wala, ubuso na lang ni nato. Gamay lang. Hugasan pa na nato. Bido, isupul gani. Yung anak ka na puti-puti, daan. Patay tubig, jay. Kiri. Ano kada mo. Doon, saan ko?
Butangan ako kuha na usahan, butangan na tuyo, murag adobo pakso. Oo, bitaw, mas maayo. Do. Okay na nila day. Ikuha na sa yung... Gusto na gasa. Kani? O sige dai. Dili ko damo kayo kay ang saningaran mas masarap yung galing sa isda. Na ano niya. Dapat pala gilagay ito na ko diri ang tuyo sa tubig. Bitaw, idibog gamay. Anak, nabutang ko. Dapat Oh? ito diri no. Oo. Butang iba yan nagamay. Ito, ihalog Ano lang? niya. Oo, tubig ug kuan para makuan tantiyan nato. Bitag gamay oil, may oil kag gamay. Na, Hay naman. day, dahil na dikit. Kanang Iba na inabihan. Ang ako rin nagbayabo Uy, na. bani? Mm-mm. Wala kay kanang ana day akiri unta may gamito na. May ada lagay ko dito gihabwa. Ah, Dahil lang kay... Lukoto na lang na day. dapat unta unya ra na ako butangan pero tama na. Kaya, ang asin siguro gamay pa ni gamay lang so mahadlok og maraso nga maparat ba o ato na lang tilawan unya. Sige. Tuyo. Oo, ang yung binta karon nga kuan okay. Kaysa yung sa ukay-ukay. Biskut. Nag ang katong angayan, ito, katong pink. Oh, nakasirte siya. Original ko ito nga kulay. Yeah. May bigyan na siyang palitig bago diri. Kat man ganina si Putak siya. Uwan ba diha ti? Oo, patuuan pa to. Pagtag. Wa babae, wa babae ano kuan. Kawa naman piguan. Ambo ang account lang kuan. Mukha na na tag-as. Ay tag-as. Ang nagdako. Kay ang may Hey, oh. Hoy, Uy. kumusta? Taas kayo na. Ah, siya busurok-surok. Ka, Lapos bakba. naguna-una na pagmao to, oh. Ang busurok-surok. Sarap mo ha. Ang kulo bay naman siya. Ya nunit oy. Init. Kaya sila ko kung hindi mo siguro mayo. Uy ta. Kalambor. Mulihis unya. Asa masuk
Pabutan. Asa unya ma kuan. Pabutan. Ay, ano sa mga imong kuwan?